want to know, did you rattle my friends? Sumatin lab in the labo din. What the heck? What the heck? Tubod sana ughang sapa may sama sa kiluha. Panahon po mo ng madila ng katahapat. Ay, lagi, paminawa lagi tada kini. Padayo. Dayang dugan kong nahisama sana ughang sapa. Mo na imong gipang gamit pagharanan mo sa asawa sa una. Oh, may paglaon kabanggaan. Ya, nisugot ko. Sugot eh. Nga mabanhaw katong sapa. Kaita na. May kaya ba? Wa mo siguro na maangay ng gitara. Bisan yamog na langot ta imong kalitan. Baik. Sa una, Oo po na ni. ikaw po na minaw po kanya di iya di mao. Mao betul pataka mo. Oo mo na iya. Sakto din ang konsay, naikon sa iyo nana. Ay bago nang style karon gibag ko nang sauna. Ikaw po kay uto-uto po ka anak po ka po. Mo siya nga mo Siya na na, girahan mo mo kasi na ang iya tingog. gigamit pag kanang harana sa siyang asawa sa una. Rambi na rin. Gibag ko karon. Ya, Usom po kay kayo. Baliw ko sa bangko. Support lang unta ka ba? Put ga. Minaw po. Ato ko minaw kay basi po may po nang iya. Saan pa na yung mga mana to ko ang tubod sa naugang sapa. Ako di sa ko gitar, sakit akong kamot. Awala tulusog kayo. May na natong gitar dia. Mura pug may tingog ba? Kani pormaha mo nangulik siya, masuro na naglinding, masuro na siya. Wow, Ang gilala lagi kita. ka part mo nawa kag Wala, pinakano. dito ko na yung man ganun. Lingil ko sa mga surprise ba? Tama ba? Surprise di ganay. Gani wa ka nadakpan. Wala, kay simog dagan sa motor. Madakpan, may kasi dagan, bunong ka, madakpan ka. Oh. Apoy na kuha na ko nanawag ko to sa laboratory wa kay nangalag-kalag din sa ila di ay. Ah, dito kalag-kalag day. Oo. Kubinsari. Kuya, Ya, bawal man tubit sa uno. Bawal sa ila kay dito sa ila basta magkalag-kalag daghang pagkaon dad-on sa mga buhi. Pagkaos patay. Mo ba? Oh, Dito kaya sa mo na yan gadto. Ah, ba? Dito pa sa katong Miyagi. Kay bawal man sa November 1. So ni adto mi dito nga liwas na. Adto mi tingala mi abi no kanang November 1. Kalag-kalag biya di syempre mingaw jud. No. Oh. Tingala mi bibo mo kayo. Bol. Murag bitch. Na Doon bibo lagi sa kayo. bibo. Duol ko. Sus pag duol ako siya. Daghan kay libre lugaw na to. Ha? Ana lagi. Di taon pug lugaw, di lami kayo. Na libre mi. Mo lagi na yung kadlo ka dito sa inyo. Asa? Sa inyo, inyong cemetery rito. Mao magaling na tarian ko kay pag adto. Ah, mao din na nakikuan di ay. Ito ka dito. Matay. Di tanaw na mi. Oo. Ay. Ako kayo, ako kayo. Tarian kay pag adto na mo sa menteryo nga nangabangag ng mga nitso dito. Uy, Kay sabi. kuno sa mga part sa may na. Uso dili karon ka ng kuy-kuy bas tuho ba bulalo ba? Oo. Sa mga patay. Nya, gibulalo. Mao dito na gipangitas mga pulis sa hinungdan na naari ay. Ang katong mga tuhod himuong anting-anting. Ah, itong tuway-tuway. Oo ka na kanidriyo Unsa anting-anting. man paikuan sa anting-anting ana? Unsa may Gamito nila na kanang labi na karon nga ating eleksyon. Ganar ko na mga politiko baligya nila tong tuway-tuway itong mga politiko para budaog. Speaking of election, matay mo gid nakahadlokan sa tanan ba? Wa puga ko grabe mo ni kahadlokan. Bisag ako murog ko sa kahadlokan na. Ya tira. nganong hadlok man. Kisa mo dai mo manok eh. Matay ang delikado. Burag kining kalag-kalag. Pero mo kahadlokan kay mga adlaw mas kalag. Nagi pinaka delikado karon nga pinakahadlokan kay karon. Ug mudaog na si lugaw karon. Ngano man? Mga buhi kita lang siguro kalag nga wa diha sa kuan. Mabuhi day. Wow.
Kuyawa ko na anak. Ngayon na maglugaw rito, magpila kay mata maglugaw rito. Lugaw. Bisaya, lugaw, arroz kaldo. Karang lugaw, grabe gid siguro. Ay, wa pa siguro na kay na may lang giingon nga si Pakman ba Pakyaw mapuno na panghatag nga tawag sa kalibo. Oo ba? Pakyaw ng lugaw. Nako yung balitaan nga. Mukalit og lugaw daga kayo na Pakyaw. Ito yung balitaan karon kay bawal man ang face to face ng pagkuan, pag halubilos tao. Karang inyong mga Gcash diha, yandra na inyo. Kay mag-Gcash na karon ang ting kuan ron, ting distribute. Para dali ra. Oo. Oh, yeah. Anda man na inyong mga Di, wala ko Gcash. Gcash, palit ko kuan og alam ko Gcash daan. Ay Katong nga. seal. Anda man yung ako lang to iingon nga sa imo wala lang kay Paulo. Pero katong tinuod bitaw atong kalag-kalag ba diha sa Divisoria ba. Matay na gyud nahitabo diha nga nay rila driver ba drive di na nay ni sakay bahay nga nakaputig sa nina. Di mura nang limbawat na yung balibo daw. Di pakusog sa padagan. Kabad-kabad yun. Pag-utro na lingin, nawag yung babae yun. wala. Nawag. Wala. Tinuod yun na naikuanda sa Oo luyo. ba? Tanang eskwela Tinuod na yun mga na- dako ba ng Hadlok jud na Dipiriyo diya. na karaan o pagkasunod gabi, diha mamuagi kay mauli man sa dito sa kamaman Oo. po brusuri. Naana po tong babae ni para na po. Oh. Sus, pagpara di. Limbawat yung balibo, perte naging kusugang dagan. Oh. Singgit tong bahay sa Noy! Hinahinay ba kay gabi? Nahubi ako! Dili to punto de. Abi dito punto de. Mo dito nawala sa Tumolo pipino ka na pinahuyog. nahubat! At kamahug ako sa padagan. Atar! I want to know, did you rattle my friends? Sumatin lab in the labo din. What the heck? What the heck?